everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hi, babe. Morning. Ay, babe, morning. Wow! Bagay ang imong outfit sa una natong buhaton para sa atong kasal, babe. Oh. You know what? Nagkasulti namin sa atong wedding coordinator. Karon ang schedule sa photoshoot alang unya sa pagpapublish sa atong kasal sa mga inilang magazines and newspapers. Ha? Kinahanglan pa ba yung i-publish ang atong kasal, babe? Kaya nga naman, may gikadlukan ka? Ha? Uy, kadlukan ba? Kuan ba kanang babe, gusto lang ko kana bang matawag nga pribadong kasal? Nga ato lang pamilya ba, mga close friends. Kana sila ang mahibaw og manambong sa atong kasal, sila lang. May gikadlukan ka lagi. May gilikayan ka? Wa lagi. Wa babes, pero gikinahanglan bagud nga ingon ana gud. But of course! Tungod kay inila kong beauty titleist, babe. Og samtang ikaw, artista kag mga indie films. Siyempre, may nakailagid di mo. Nga connected ka sa entertainment industry. Og wasap ko magpauwahi sa akong pagkainila, babe. Dili lang sa akong pagka-beauty titleist. Kundili, inila sa publiko ang among pamilya. Though, wa mag-apil-apil ang akong parents sa politika. Pero ang akong mga apuhan sa kaapuhan, mga inilang politiko, babe, na ila sa politika ang gidakong apilyado. Oh, babe. So, babe, come on, let's go. Ready na ko para sa atong photoshoot. Excited na ko, babe. Oh, Anghela? Wow! Kailan man dayon? O pagkinaon sa da. Kailan dayon? Good morning, Delvi. Padayon na sa ako kay panagsabi ning mahitabo nga makaani ko si Mumbai. Gawa si Day Carla kay anim siya magulian din ni. Oh, ikaw pa lagi ni Hain man si Carla. Kaila si Carla da. Unsa ka ba yun? Kaya ang gusto ko mahibawaan karon kon nangonsa mo. Nanluod man to si Day Carla nimo. Ako may gibato din nimo sa among halin gabi Unsam day ang sulti, ha? Ay, di lang ko mo-comment. Oy, Delvi, lisod na. Ako ang angin magpag-isayod na nga unsam mo. Basta gisapo to babayahan sa tindahan ug ako mo gipahimuntan sa maldita. Ha? Kung makita ko na niyang imong laki, iya ko nung kulatahon. Ug ang maldita, ako may gimustahan kung saan niya pagkulata. Nawa, mga pangus-pangus, Oh. Naguol ko sa nahimong reaksyon ni Carla. Napamahal na nako ka ng bataa. Dako siya gikatabang sa akong negosyo. O giisip ko na siyang sama sa akong anak. Bata din na. Muralag bata og size. Pwede na bata, eh. Mabitaw, day. Pero Anghela, Mm. may katungod sab kong malipay, dili ba? Oy. Nga nagbutahon. Nga nitong may katungod. Kananta ng tao, may katungod ginang malipay. Sama may katungod sab nga malipay si Derek. Kay tao masab siya. Apan, lahi lang ang kalipay nga yan nakuha gikan nimo. Unsa, Anghela? Kami mga bayot, sama sa bog papel ninyo mga matrona. Pangwartahan lang ta sa mga batanong lalaki, day. Anghela? Nindot no, pangwartahan na tanong. Gano'n kita sa. Wala mahigugman ato. Ang atong kwarta na nagigugman! Dada. Oh, Anghela? As amo na ko, namo ni Day Carla, concern sa binimo, kung pangwartahon kag laki. Labi na kung batanon kay hilag sa ko, ha? Imo sa ko, muhilak mo day ko, ane. Unsaon na ka ng Derek ang magkaot-ot sa mo negosyo, day. Mawala sa niya may trabaho. Anghela?
Ito na itong hilakaw eh. Si Derek ang akong kalipay. Lagi. Huwag kita mahimin lakaw Oy, fake ako pag komentaryo. Bay, angayan ko, bay? Ha? Awa, Kadiyot, angayan ba? ang okay-okay ng atong gipalit dito sa ilang Karla. Oh, yeah! Angayan ba ko? Sige, kuhan ko. Ang gani mo, Puntahan na bay. di agad. Oh, angayan. Kisulob naman ni mo nga, wa pa man mo labi. Aw, unya na ni Labhi. Human akong sulob. Unaan na magina. Basta bago ganing pinalit, isulob gid una na. Isulob gid una na og musimba. Ha? Una labahan ba? Aron kuno dugang madunot. Ano ba? Mo na. Simba ka. Isimba na mo ng imong gisulob kay okay, aron dugay madunot. Simba di karon. Oh. Dili kami nindag man eh. Ah, grabe ha. Kung simba hisgutan, bay lupig ka na ko. Ha? Kaya nga naman. Halos pila ka simbahan akong adtuon matag adlaw. Ug tagpila ka misa gid na akong simbahan gud. Hambog sa kabay sa. Lagi. Sa buntag. Adto ko maninda sa simbahan sa Santo Rosario. Sa Odto. Adto ko sa katedral. Ug sa gabi adto ko sa Santo Niño. Si? Ah. Taghan kay ko giadto nga simbahan sa. Ug tagpila sab kamisa nga akong matambungan. Samtang maninda kog mani duol sa simbahan. Kung mao labay. Oh. Lapas na di sa langit ka bay. Lapas sa langit na ka. Oh. Eh nubra yung pagsimba. Pantay ka bay. Wa may pag-ampo nga pabalik kung lapas ka sa langit. Unsa to bay? Abi niyo bay. Wa po kadungog nga may pag-ampo alang sa mga nilapas sa langit. Ang kasagaran pag-ampo palangit. Na, sampol ha? Oh, unsa man? Minaw, sampulan ti ka. Gi. Kaluyan man Ginoo ang kalag ni Estilito og panangaton sa gingharian sa langit. Sa among langob nga gipuy-an, imo kaming panabangan. Angan mo ba din siya, oy? Ako man to? Istilito ba yung tinuod kong pangan? Kaya ba ako magiging tinuod bay? Ha? Yan naman ko na. Kung mag-ampo ko kag kalag sa tao, ang matuod nga pangan o imong pangan sa binunyagan ang ditukon. Kay way angga-angga to sa langit. Di ka mailhan ito sa imong mag-angga ka rito. Mong pangan gyud sa pagbunyag nimo ang litukon sa pag-ampo. Oh, mao ba? O, mao na. Pero ako lagi tong pangan by din siya. Kaya kay buhi pa man ko, ha? Suko man ka noon. Ingon bitag ko sampol ra. Ah, sa tanang pangan, ang ako yung pangan imong isampol. Ngayon, di naman ka na imong pangan nga gawin siya. Ay, saba na tinugo pangan pa. Lain na sa nibutasan eh. Kay liwat ang imong pangan sa imong naong bay. Ah, Gibagay sa gid imong sa imong ginikanan ba? Ang imong pangan ug ang imong naong. Ayay. Kaunas ang labaw pang lisod sa pilingon ang naong. Ay. Ha? Tao ba ka o kabayo? Oh, yeah. Bisa asa nilang duha. Matao ka ba okay ra? Kana pa, duha akong identity. Saba di ay. Asa, come on. Buwan na yung okay mo Saan? sa lobe. Ha? Buwan na. Buwan na. Labi sana. Inanimahol kang uring okay. Unsa? Nangutana siya bahin nimo. Natinga sa Elvira kung ano nga ako ang misugat siya pananaw pag abri niya sa pultahan. Unya? Dahil naputol ang iyang imagination pagkikita niya na ako. Kay abi niya ako mo ikaw nagilis nagdagway. Nag-ulto akong giingnan nga siya wag ka makuyon siya pagbalik karon. Sila pa nagbalik karon ni Derek. O nga di siya gusto nga mubati ang kahibos niya kay giisip kaniyang anak. Ta drama biya niya. Suko di ka sa tuwa mo, Yads. Ang man sad oy. Grabe na sad ng pagkatanga oy. Kanindot ni mo ang pagkasulugoon. Mas may kay amo si sulugoon, umar na. May pagsalita na, murag wa magpakatanga siyang Luigi, ang dagoy ba nimo, siyang man of her dreams. Uy, pero husto ka, husto ka. Kutob lang sa damgo nimo katong ibong Luigi nimo. Isingit man sad nimo akong problema oy. Ang problema man ni Ti Elvira ang atong hisgutan. Ano ba naman ram kang nalimot kay kita sa lugoon, God? Milagro, no? Di ka gustong hisgutan ang imong man of her dream? Oh, man of your dreams? Sos gipapahuway ko una akong kasing-kasing yads. Ug ang kapalaran na unya ang mutagbo sa among mga dan. Ganon. Ganon. Huwag ka na, dam ko ng gyapon. Sa in English pa. Let the destiny meet our pathways. Mabugod today? Nakasabtra ka sa akong in English? O saan? Nakaminos ba ka sa akong in English?
Don't English me. I'm not school. Unsa bayot? I cook in English eh. Kaya wag ko ka eskwela. Bayon! Thank you, babe. It's man, di ka lang mapit sa bahay. Next time na. Kaya ba ako kapitaw nga gitawagan ko sa among direktor? Ang direktor mo bayot. Wa pa ba ako gisulti niya ha, bayan sa imong plano, baby? Gusto ka nga ako'y musulti niya? Ayaw lang. Ako na lang. Ako ang angay musulti niya bayan sa plano mo sa akong karir. Oh, okay. Basta ba kung maglisod ka, ako nang musulti. Kaya ko ratong atubangong bayuta. Okay, baby. Nga naman ka, gikapoy ka. Kuan nang kuan unta, babe. Gikapoy ka sa tong photoshoot. Pero ako, babe, wagid ko kapuya. Excited na kay kung makita ang mga pictures nga kuha sa tong photographer kaganina. May ka siya nga photographer, dili ba? May ka siyang mapapost na to. Maayo ka siyang mangita og maayong angle. Og ako kita niyang mapili sa pictures, babe, nga atong ipapublish sa mga magazines ug newspapers. Makikita ka ba ni Derek? Ano ako may imong gipagkikitaan? Gusto kong kauban ka sa kong pagatubang ni Direk, bro. Ha? Mas may labot ko. Sabi ni mo, bro, dako kag ikatabang na ako, bro. Unsa? Lagi. Di ba ka ba? Nga gikuntahan ko itong dihang nananghid ko. Nga di ko mahimo niya pelikula. Well, karon gayon ha. Malipay si Direk inigakita niya nimo. Ug sa mamahimo mong desisyon. Unsa? Bro, tabangi ko. Wa na ko'y laing unahon ang paagi pa. Aron nga masulbad gud ang akong problema sa akong karir. Pinaagi ra gud sa imo unyang tabang, bro. Oh, para nimo bro. Bro ko ta. O pila sab kay gayon nga nagkatabang ka nako. Be, usa man na. Aron di kay dako ang tulubagon ko ni Direk ug sa among producer. Ikaw, bro. Ikaw ang akong i-recommend niya nga mao'y motiwas akong kontrata nila sa usapan ako ka pelikula. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!